Nanghatag og bag og school supplies ang Department of Labor and Employment sa 170 ka mga batan-on gikan sa mga dakbayan sa Bais ug Tanhay. Nahitabo kini atol sa World Day Against Child Labor Information and Service Caravan nga gipahigayon adto sa Bais City Gymnasium. Gimugna sa DOLE ang maong kalihukan aron mapahingusgan ang kampanya Batok Child Labor sa probinsya. Atong tema ron, mag-aaral ang bata hindi manggagawa. So dapat ang mga nga edad in school na sila. So ang mga ginikanan mismo mo kunay mag-push ng school sila. Nakadawat sab og livelihood assistance sa 4 ka pundok sa mga ginikanan sa child laborers aron matabangan sila sa ilang panginabuhi ug dili na mapugos og panarbaho sa sayong edad ang ilang mga anak. Maton sa usa ka benepisyaryo sa programa, mas tutok na karon sa pagtuon ng ilang mga anak human mapasabot sa buhatan ng importansya sa edukasyon o gitabangan sila sa ilang panginabuhi. Takog tabang ang DOLE, nalipay migda ko nga mas nakabalo pa mi nga angay di ay dili pa trabahoan ng mga anak nga para sa ilahang kaugmaon. Gikan sa Bais City, Negros Oriental, kini si Roy Lamotan sa PIA alang sa MBCV.